Ayan, no? Wala. Gamay na. Gawa. Yo mga ka-Berks! Natayo na yung atong Baki ka-Berks, oh. Nangunga sila ka-Berks G-Boy gabi yung mga trupa dito sa Ilaha. Ito nilang kuha, oh. Abo! Nadayo na yun. Abo! Gagpumay, no? O, gas nyo din, no? Paka na sang bahaw sa okay nga ni ka-Berks. So mga ka-Berks, maghiwa ta sa lamas atong kinabuhi ka-Berks. Nya sili. So, sugda na natong luto mga ka-Berks. Una, isang pabukalan ng suka. So, bukal na mga ka-Berks. Ato sa unang kadali mga ka-Berks. Plus, ang sili ka-Berks. Tinawa ko sa kadaghan, no? Dato na ilunad atong baki ka-Berks. Ano itong patis? Hindi na mawala itong magic syrup. Abo! Yo mga ka-Berks! Dara ka tong adobong baki ka-Berks, oh. Aroy, layat pa yun, oh. Abo, bawgas ka-Berks. Bawgas na ka-Berks. Am na. Kao na. Kaon ka-Berks. Aroy. Abo. Aroy. First bite. Kaon. Abo. Kaon ka ba? Madayo na kayo kiwa na magod si Christine. Inday Christine ka-Berks. Imlag. Abo. Bogas. Anong sili? Ulo ka-Berks. Bitaran mo ang kaong YouTube na tayo. Puro magkaong na.
Eh. Ulang tuyo. Matay tayo. Bogas eh. Ah. Parisan si Uki eh. Bayang no? Wala. Kamay na. Gawa. Agres. Abo. Silot ba? Muni kaon nga silot mga kaberks. Last bite oh. Am. Mm.